Kinsa man gyud ang nagpasipala sa aspin nga si Bunbun, kansang ulo gipataupan og kutsilyo. Mao kini ang gipasusi karon sa Cebu City Police Office aron mapanubagon sa gihimong animal cruelty. Una na ang giduso sa Konseho sa Dakbayan sa Subo ang pagpalawom sa investigasyon sa nahitawong pagpanagmal sa iro. Ani ang report. Giawhag karon sa Cebu City Police Office ang katawhan ilabi na sa Bukirang Barangay sa Bunbun nga makig-alayon kanila sa pagtumbok sa may pasipala sa ero nga si Bunbun. Niadtong nakalabay maadlaw na diskubrihan sa usa ka ambulant vendor o sa amahan nini ang ero nga dunay kutsilyong nagtaop sa agtang. Gikuhaan niya og litrato og ipost sa social media nga mauyawi sa pagkapukaw sa pagpakabana sa mga tao. Kini ilabi na sa mga animal rights advocates nga naningkamot aron maluwas ang iro. Ana-ana sa luwas kahimtang si Bunbun human madalas sa veterinary clinic ug nagmalampuson ang iyang medical procedure pagtangtang sa kutsilyo sa agtang sa iro. Subay nini nimando og investigasyon ang kapulisan sa nahitabo ni Bunbun. We are already directing the Chief of Police of Station 4 to conduct an investigation with regards to that incident. Gipanayag ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang Deputy City Director for Administration sa CCPO, nga kinahanglan sila sa pagpakigalayon sa mga tao nga makatumbok sa responsable sa krimen. Una nang gikondenar sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang nahitabong animal cruelty. Kung kinsa to'y dunay idea nga or dunay nakahibalo kung unsa ang hitabo o kinsa ang nagdunggab, muhatag sila og information sa atoa kay aron atoa asang mapahamtangan or mafailan og kaso nga sa violation sa Animal Welfare Act. Samtang nakaduso na og resolusyon si Konsehal Ray Galon, ang chairman sa Committee on Laws alang sa dinalian niya pagresolbar sa kaso sa ero. Gikatak na usab nga moduso siya og ordinansahon nga magbatok sa dog and cat cruelty nga mopadali sa aksyon sa nasudnong balaod kon Animal Welfare Act. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.